Makasaba na pud ka? Welcome to my vlog, Kusinerong Attitude. So our recipe today is gitawag ni siya og manok. Kay manok plus coke equals manok. O di ba? But so kay nakalugsong man maong sosyalan tag giluturon and nakadawatag ayuda. So bisag sosyalan atong recipe, mogamit ra gihapon tag ingredients nga kailatang tanan. Actually, daghan jud dapat na og sagol. Ako lang giibanan kay mo reklamo ra ba dayon mo mahal. So these are the ingredients. Onions and garlic mao gini mga basic ingredients, no? Ginger, nasa tay gitawag nga tangad or ang lemongrass pampaubos sa imong BP. Unya, ato patas-on buta nato siya og coke. Buta nato og sili, soy sauce, ug kanang imuhang uban pang pampalasa nimo. And syempre, ayaw kalimti in town ang manok. That's very important. So same ra gyapon ang ato ang dun sa mga ingredients sama sa onions o garlic. I-chop lang gid nato sila, no? Kay para at least masud sila sa ilawom sa manok. By the way, sa kaning recipe gibutangan din ako siya pasayan kay I'm actually craving aning pasayan, no? So gihidlaw ko og pasayan mo na nga ako siyang sagulan og pasayan. Ako siya isud sa ilawom sa ato ang manok. Di ba? So garlic, imo gihapon siya i-chop and then take note, pinuhon lang nimo, no? Kay para dili sila maghu sa ilawom sa chicken. Okay? By the way, kani nga recipe, nakita rin ako siya sa Facebook, no? So sikat kay ni siya nga recipe. So you can prepare ani nga recipe especially pag na ay mga okasyon, no? Na birthday, na ay inubang anniversary, monthsary, weeksary, or daysary ninyo sa imuhang uyab, or birthday ba karon sa imuhang parents, so pwede ka magluto ani sa balay. Very simple ra gid kaayon ni. Simplicious kung sa ako pang tagline, simplicious. Simple, at the same time delicious. No? So pangumpra na dayon didto. Nindo ayon ni siya nga recipe. Imo ra gyud isagol tanan nga ingredients na imo ra ibutang dito sa imong sudlanan. Maluto ra gyud siya paabot na ka nga muhubas-hubas, no? So kani pasayan pamputla na to og mga bungot-bungot kay dapat magid siya nga limpyuhan para dili sad magsangit-sangit yung mga bungot-bungot unya, no? So pamutla na nato og buhok-buhok niya. But before anything else, dapat kaning tanan ingredients hugasan gyud nato, no? That's basic. Hugasan gyud na tanan, di ta magkuan hinugawan, no? Kay na may uban nga dito sila naghiwa-hiwa din na walay hugas-hugas, ba? So mamili sad ka og manok nga medyo hamison, no? Kana bang fresh nga chicken, karon di ka mangatulig ka man nimo kaon, no? Tan-aw nimo kung nindot ba siya nga pagka manok, no? Ay lang sad ang dako kaayo kay mahilaw sad na, no? So taas yung preparation time kung dako kaayo. So imo ipang sud mga ingredients. So this recipe ang nagamit kog seasoning ni ano pampasarap, no? So kamo na bahala kung usa na siya basta ma-magic ang imuhang giluto unya mo lami sad, no? Musarap sad imuhang giluto. So unsa man ka to ako ang gigamit, no? Comment down below. So butang na tog lemongrass atong isud sa ilawom. Ayaw kalimot sa pasayan, no? And then butang na to sa ilawom niya. Ato anang tahion. So kani nagamit ko kanang arpiril. Arpiril lang akong gigamit, no? Inahotdan tag panghigot. Kamo na ibahala. Gamit ra ta ana kay pwede ra man sad na siya, no? Make sure nga limpyo, make sure nga walay taya ang arpiril nga inyong gigamit. And then drizzle with soy sauce kay para si marinate. So pwede nimo siyang ibutang sa refrigerator overnight, no? Depende nimo kung gigutom na ka, pwede sa dimo dito sa hugluto. So nara gyud na, no? Imong i-rub ang imuhang mga ang soy sauce kay para mo penetrate gid siya sa imuhang chicken. So don't forget the sili, butang sa ilawom para medyo spicy sad, no? So kuso-kuso ang imuhang manok. And that's it. Inga na ra gid taon siya pag-prepare, no? Inga na kapaspas, inga na kadali. Tanawa, lugod-lugoron lang, mura sa kang naglugod sa imuhang kuan, lawas. Para mas muhumot sad, we can add lemonsito. Mo gina pang marinate, di mas na mawa ang lemonsito kay maghatag man sad na siya og kanang kick sa imong giluto, no? Sa kani nga recipe, nagsagol ako og duha ka lemonsito. Ay sad pala biin, magtinanga ra ba dayon ka, daghanon dayon nimo. Say pagtuon nimo lemon juice nimo gibuhat, no? So dili magtinanga, duha ra to akong gisagol. Tan-awa gyud din hagmaayo, no? Pislita. Kaman pag ready din na sa imong lutuanan. Kana ako na ibutang, no? Butang na nako na din sud sa kaldero. So by the way, ang kini nga kaldero dapat imo na nagihugasan, no? Netan-awa kay basig mapagod niya unya. After that, pwede na nimo ibutang ang iyahang sauce. So para at least unya inigbukal niya musud gyud, mutuhop gyud, no? Sa imong chicken ang mga
ang sauce nga imuhang gibuhat. Ayaw kalimot, pinakakusgan. Mauna nga natawag siyang manok. Tungod sa manok plus coke, mauna gitawag og manok. Mura na sa buwan. O diba? O diba? Ngilingig kaayo no. Muna, healthy kaayo na. Taas kayo nag-sugar. So kanina gamit ko 1.5 no, pero wala na ako gihurot, gibinlan ako. Actually naiba na naman ganito no, kaya akong giinom kay uhaw kaayo pagluto. Muna akong giimnan. Takloban, para mo bukal no, para maluto. Mo ni primero na akong able. Ang tanawa, di ba? Nindot na kay color, no? Ako lang gihayang kay para makita gyud nato. Pero actually gibali-bali gyud na ako siya. Ikaduhang able, di anasad, tanawa ninyo ni og gamay-gamay nang iyahang sabaw. At least makita ninyo unsa gyud kalahian. No? By the way, sa kaninga kuan, nag-add ko og gamay nga sugar. Muna na siyang dughan, no? Sugar na siya. Pagkahuman, nag-abli na sad ko for the third time. Kung giablihan, kani nag-add ko og gamay nga ketchup. Aron mo puwa-puwa sa din taon nga to ang giluto nga manok. Ketchup lang, duha ka kutsara, pwede ra na isad palabi no? Di ba na spaghetti inyo ang giluto. Ni man palabi kung initiative ra gyud ang gamiton. Initiative lang ha, gamiton nato ang mga initiative. So di man palabi sa gibati. Duha ra na ka kutsara akong gisagol diha. Ketchup, bisag unsa lang nga ketchup, no? Pwede ra banana ketchup. Ikay bahala, no? So that's it. Luto na nga to ang manok. Gipaibabuan ako og cucumber sa babaw. Unsa bagyo di ay, no? So para at least ma-cover sad siya, na? That's it. That's manok, no? So very simple, simplicious, delicious, and bongga. So don't forget to like, share, and subscribe, and comment down below kung unsa man ang ako ang inyuhang gusto lutoon next time. Thank you!